Laing hugna sa mga empleyado sa Lapu-Lapu City Hall ang namiligro silang trabaho. Nunod kini sa resulta sa gipahigayon nga kinalit drug test. 5 kamakawani sa Material Recovery Facility ang nagpositibo. Subay kini sa tinguha sa syudad alang sa drug-free workplace. Si Luan Mirundina sa report. Sa 211 ka mga kawani sa Material Recovery Facility nga napaubos sa kinalit nga drug test kagahapon, upat kanila ang nagpositibo. Samtang unom sa mga absent kagahapon, may patimaw kaganiyang buntag sa buhatan sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention ang napaubos usab sa drug test. Usa kanila nagpositibo usab. Ang 5 pulos mga job order personnel. Wa na ikatinga ni Mayor Jonard Ahong Chan ang resulta. Expect na dili tanan no na limpyo, so ato alang dili na sila kamahay nato sa ato mga pahimangno kanunay mao magina ato ang programa nga panghusgan magid nato nga limpyo ang City Hall. Ang MRF ang ikaupat nga buhatan sa Lapu-Lapu City Hall nga napaubos sa drug test. Kini human nakadawat ang mayor og reklamo sa gingong gihimong backdoor negotiation tali sa mga pribadong establishmento ug sa 5 ka mga kawani sa MRF bugti sa citation ticket nga ma-issue. Ang 5 gitaktak na sa katungdanan. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisda.